Korinto sama sa atong ginahimo karong adlaw. Ang mga Kristohanon adto sa Korinto na nagtigom sa mga pipila ka simbalay na nasugdan sa daghang lugar sa tibuok syudad. Wala pa'y mga dagkong simbahan kaniadto sa mga dagkong balay nga gipanagyahan sa mga adunahang membro lang sila nagatigom matag adlaw sa Domingo. Kung imong basahon ang sulat ni Pablo sa mga taga-Korinto, daghang problema ang kinatibuk ang iglesia sa Korinto. Walay kalahian sa mga iglesia diri sa Duma. Dito naupaw si Pablo. Pananglitan. Dihay mga iladong simbalay nga ang mga pastor o mga membro nagtuo nga mas espirituhanon o talahuron sila kay sa ubang simbalay. Kami nagod ni. Kung ang usa ka simbalay gamay ug tuwa pagyon sa tibolo, dali ra gyud maluya ang mga sakop niini. Unsay pulong ni Pablo sa mga simbalay nga gagmay o kitamay? Busa mga minahal kong kaigsunan, tindog kamo nga lig-on o dili matarong. Pagpugi kamo kanunay sa inyong pag-alagad sa Ginoo, kay nasayod kamo nga ang inyong pag-alagad dili gayon makawang. Lord, kaya mga simbalay sa Korinto, wala man magkahiusa ang mga membro sa iglesia nagkihaay. Kasabot mo, nagkihaay? Nagkihaay sa usag-usa sa korte. Gamay wa pagkasilabot, magkiha dayon. Masakitan lang gamay, magkiha dayon. Magrabyado lang gamay, magkiha dayon. Wala na sila lain, mahimo, makalaay, makaluya. Ingon ni Pablo kanila, busa mga minahal kong kaigsunan, tindog kamo nga lig-on og dili matarong. Pagpugi kamo kanunay sa inyong pag-alagad sa Ginoo, kay nasayod kamo. Ang inyong pag-alagad dili gayon makawa. Mga pasaway, gayon kaayo ang mga Kristohanon sa Korinto. Ispuko mo, nga sa panahon sa komunyon, mag-unahay sila kaon. Asara mo. Sa ilang nabatasan manggod. Sa dili pa sila mukaon sa Lord's Supper. O balaang panihapon, magsalo usa sila sa gitawag na love feast. Usa kini ka panihapon sa mga Kristohanon nga nagapakita
paghigugmaay sa usa ug usa. Naunsa man nga dili man sila maghulatanay. Magunahay man sila bukad sa pagkaon sa labisa, sama ni ana nila diha sa mga cottages karon na naguna-una nagkaon. Maninood na natin speaker. Kadtong nauwahi, kadabot, nagutman taw. Ang mga dool sa luwag, parang busuga. Ang tuwa sa layo, naglaway lang. Kinsay ganahan mo pasakop anang matang nga simpalay. Apan sige lang, matod pa ni Pablo, kay kanang mga bintahuso o hakog, dalira na sila takbuyan og sakit. Kung sa dili madugay, mamatay na sila. Padayon lang. Balagi gutom ni, panay. Aron dili kami Kaisunan, tindog kamo, nga ligon, o dili matarog. Pagpugi kamo kanunay sa inyong pagalagad sa Ginoo, kay nasayod kamo nga ang inyong pagalagad dili gayud makawang. Nuna pagyoy, usa ka problema sa iglesia sa Corinto nga nilaag kaayo. Napay mga Kristohanon nga nagapadayon sa pagpatuyang sa ilang kaulag. Sa siyudad sa Corinto, nagtindog ang dakong templo ni Aphrodite. Aphrodite, usa ka babaeng Diyos-Diyos. Ang templo ni Aphrodite, giila ingon nga templo sa prostitusyon. Ang mga nagdumala sa templo, mga pampam o burikat. Kinsay di ganahan mo simba dito? Maglinya ang mga taong buot musulod sa templo, uban sa ang mga Kristohanon. Ginoo ko. Hinay ang pagnambo sa kalihukan sa maayong balita sa Corinto tungod kay kadaghanan sa mga Kristohanon dito sa panahon ni Pablo wa pagayod malutas gikan sa ilang lawasnong kaulag. Ang mga tarong nga mga Kristohanon nagsigirag panglingo naluya sa ilang pagtuo. Pero si Pablo nagdasig sa mga nagakaluya sa pagtuo, pinagi sa Panginoon, busa, mga minahal kong kaigsunan. Tindog ka mo nga lipon o dili matarong. Pagkugi kamo kanunay sa inyong pagalagad sa Ginoo, kay nasayod kamo nga ang inyong pagalagad dili gayud matawag. Daghan pa ang problema sa Corinto nga giatubang si Pablo. Wala ko'y taas nga panahon sa pagsaysay sa matag usa. Bisan si Pablo tingali naluya na sa kahimtang sa iglesia sa maong lugar. Diya kitang tanan dire aron paminaw aron pagdasigay sa usa o usa.
Dili maayo ang kahimtang sa iglesia, kundi hindi ka membro, opisyal o pastor, ayaw pagkaluya. Kung ikaw pastor, tingali, di naganahan ang imong mga membro nimo, ayaw kaluya. Tingali nang gihaway ang mga membro ug tungod niini hapit na mabuak ang panag-uban, ayaw kaluya. Tingali nadaot o nadugmok na ang ngalan ug dungog sa inyong panag-uban tungod sa sala nga wala mabantayan o wala giatubang o wala gitagag pagtagad. Ayaw kaluya. Inundumi ang pulong ni Pablo sa mga simbalay sa Corinto na puno sa problema. Pusa mga minahal kong kaigsoon, tingnog kamo na ligon o dili matarong. Pagpugi kamo kanunay sa inyong pag-alagad sa Ginoo, ay nasayod kamo na ang inyong pag-alagad dili gayon makawa. Tingali pipila ka ninyo din ang giimbita lang sa pag-aning din aron sa paglipay-lipay. Sa tinuod lang, wala pa kamo udawat ang Ginoong Jesucristo sa inyong kasing-kasing. Ambot gano'ng nag-iimbitar man kamo din pero giimbitar kamo tungod kay ang Diyos buot makighimamat kanimo. Manindog kitang tanan. Atong iduko ang atong mga ulo. Atong mga bisita na naimbitahan lang sa atong adlaw, ang Diyos gusto buot na makigsulti kanino. Ayaw siya paklas. Ang among hangyo nining tanang mga miyembro sa Alliance nahunta, ikaw, ikaw, makadawat sa Ginoo o makabaton sa kinabuhing walay katapusan. Samtang nagaduko ang atong mga ulo, madoon naman kaninyo din ang gusto maghatag sa ilang kinabuhi ang Ginoong Jesucristo karon. Itaas lang ang imong kamot ug kami mag-aampog kaninyo. Doon na ba? Salamat. Doon na pa ba? Salamat. Doon na pa ba? Salamat. Salamat. Ihikay yung kining panahon na alang kanino. Ayaw pakyasa ang Ginoo o ayaw pakyasa ang imong kaugalingon. Pag-ampok kita. O Diyos, ikaw nakakita niya itong mga kamot nga ipataas. Ikaw nasayod sa kahiladman sa ilang mga kasing-kasing. Dulay buot nilang makabuot pan dili sila kapalo kung unsa o unsaon pagkabuot. Ini adlaw among ginatugyan kining mga tao nga nagpataas sa ilang mga
kamo diha kanila. O Dios, ikaw unta magministro sa ilang taksa-taksa kakasikas. Tagbuha ang ilang mga ah, ang ilang mga gipangayo. Natutangay mo silang pasayloon sa ilang mga sala. Pasudlon sa imong ginarihan. O panalangin. Salamat din mga pastor o miyembro sa apit 200 ka mga kasimbahanan dinhi sa District of Manga. Salamat sa ilang pagpindo, pagpugi diha sa inyong buwan. Salamat sa leadership ni nga district nga gipangunahan ni DMS Malik Kauban ang iyang district ministry. Pinautunta nga ikaw maghatag kanila sa iko pang pusog aron mahimo nila ang ilang mga katungdanan alang sa mga kasimbahanan. Una sila, O Diyos, sa imong balang Espiritu. Iniya nga akong ginapangayo sa ngalan ni Jesus. Amen. Ug ang tanan mo singgit o Amen. Amen.